Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa mga santos nga anghel nga magbalantay, atong mga guardian angels. Ang Ginoo naghatag og guardian angels sa matag usa kanato. Kamo pa ba mo mangadji sa prayer to the guardian angel? Banteg di mo kamao ha. Pero bisan pagdili ka ng formal gyud nga prayer, ang importante kamautang mo istorya-istorya, mangayo o guidance sa atong guardian angels. Kay mo guide magina siya padulong sa Ginoo. Atong yampo nga ang atong mga leaders sa nasod o sa simbahan nga unta magpatalinghog ug mangonsulta kanunay sa guardian angels nila aron nga magiyahan unsaon pag-atiman ang katawhan. Ang ato sad nga mga kaigsuonan nga nabiktima sa mga trahedya, labi na ang atong kaigsuonan dinhi sa atong dakbayan sa Sugbo sa northern part, Bugo, ngadtos Midilin, Bantayan ug uban pang mga lugar nga naapektuhan ni adtong kusog nga linog, mahatagan unta og giya sa guardian angels aron maka-recover sa ilang emotional, physical ug material nga mga difficulties karon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa lain-laing paagi nahatagan unta sa Ginoo og proteksyon sa ilang kinabuhi ug kalambuan sa ilang paningkamot, inabagan sa pangama sa atong mga guardian angels. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, tungod sa imong dili ikag-asoy nga pag-amuma, imong gipadala ang imong mga anghel aron pagbantay kanamo. Itugot nga kaming nangamuyo kanimo, mapanalipdan unta nila sa kanunay ug maglipay sa pagpakiguban kanila hangtod sa kahangturan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon,
Panhaon ko ang usa ka anghel aron maguna og manalipod kaninyo diha sa dalan ug mugiya kaninyo ngadto sa dapit nga akong giandam. Pamati kamo kaniya ug tumana ang iyang isulti. Ayaw kamo pagsukol kaniya kay sinugo ko siya ug dili niya pasayloon ang maong kasaypanan. Apan kung mamati kamo kaniya ug buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa inyong mga kaaway ug suklan ko ang inyong mga kaatbang. Maguna kaninyo ang akong mga anghel ug giyahan kamo niya ngadto sa yuta sa mga Amorihanon, Hitihanon, Perisyanon, Kanaanhon, Hibilehanon, Hibusihanon, ug laglagon ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel aron bantayan kadiha sa tanan mong mga dalan. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel aron bantayan kadiha sa tanan mong mga dalan. Ikaw nga nagpuyo nga sinlipdan sa labing hataas, nga naa sa landong sa makakakahon. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan, ug ang akong kuta, akong Dios, nga akong gisaligan. Gibiyal kaniya sa iyang mga anghel aron bantayan kadiha sa tanan mong mga dalan. Kay luwason kaniya sa litag sa mga ngayam, sa makalaglag nga sakit, sa iyang mga dagang tabunan ikaw niya, ug ubos sa iyang mga pako mudangop ikaw. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel aron bantayan kaniya sa tanan mong mga dalan. Ang iyang kamatinumanon mauyo sa kapanalipod ug usa ka tamin. Dili ikaw mahadlok sa kalisang sa kagabion, ni saudyo nga nagalupad sa adlaw, ni sa sakit nga nagasuroy sa kangitngitan ni makahapay nga pisti sa kaudtuhon. Gipiyal kaniya sa iyang mga anghel aron bantayan kaniya sa tanan mong mga dalan.
anaa kaninyo. Manaaw sab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Hesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayod kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataan. Ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngonin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung makakita mo gamayng bata nang maglisod paglakaw, unsay inyong buhaton? Unsay inyong buhaton? Nya ning kamot in tawag lakaw, nya dagma naman, nya barog naman, nya lakaw naman, dagma naman. Unsay inyong buhaton? Kusga. Agakon o hapakon? Mayo, kay bawo day mo. Mao na nga si Hesus niingon gyud nga aron mahimo mong dako sa atubangas Ginoo, haron ang Ginoo ma-attracted ninyo pagpakasama gid mo sa gamayng bata. Ug unsa man ning gamayng bata? Helpless. Kinahanglan gyud nga sa atubangan sa Ginoo atong ipresentar ang atong kaugalingon nga helpless ta. Wa tay mahimo kunwa ang Ginoo. Mao ginay labi di ay nindot. Sama sa mga Israelita, pagbiya nila sa Ehipto, naglibog sila asa sila padong, basig mahurot ra sila kamatay dito sa desierto, way tubig, way tanom, unya way pagkaon, patay sila, helpless. Pero unsa may giingos Ginoo, ay mog kabalaka, magpadala kog anghel, sunda ninyo siya. Nya ang unang anghel kadtong panganod, dili makita, dili naong og tao, haligi nga kalayo mo'y ilang makita. Nya ang ikaduhang anghel mao ang human angel, kinsa man si Moises. Si Moises mao'y ilang human angel, unya si Moises nagsunod sad sa ilang divine angel na kadtong pillar of fire. Ug ang Ginoo mismo. So dinhis kalibutan, duha ka buk atong guardian angels, ang spiritual angel ug ang human angel. Lingyay mong tupad ingna pwede kang mahimo na kong human angel. Ingna ka na rin. Kamong mga asawa, kamong mga bana, kinahanglan maningkamot mo nga mahimo mong human angel sa inyong spouse. Ingna ng inyong mga asawa, kamong mga bana, day, I am your angel. Ingon day mong asawa, tamparuson, tanong kang buanga ka, hilas biya nimo, mura mo ginagyawa imong naong. Ana man ginausahay, di man ta mo ila sa atong angel, di ba? Di ta mo ila, daghan kay nato. Iwakli ang angel. Ana, nga naman, kay kanisang mga
angelic people, ang ilag yung unang itudlo ana, unsao na to pagsunod ang Ginoo. Nya kay mulugnot man ta usahay, di ba? Na may bata nga kun imong agakon, ana no. Nya imong yung pugson muligid pa. Muligid anas yuta. Naay mga bata inana. Masinupakon kay ba? Nya magduwa gid ana mga kutsilyo hangtod masamad nya inig kasamad mo duol din nimo maganas kamot gadugo na. Nya imo ra basang kusio gamay di ka may pagduwa ano. Ana. Mao man na bunalan pa. Magduwa ng kayo hangtod masunog na lanoon. Ana. Magduwa man nya imong pugngan perti mang makahilak. Tagaan ni mo skandila. Primero magduwa-duwa pa to diha. Duslit hangtod imo na makita ang inyo ng haligi, ang inyo ng bungbong mo giduslitan. Na mangita mo to siya dako-dakong kayo. Pakpak pa inigdagas kayo to babaw. Yes, to na ang kayo. Kay kani sa mga bata wa nay klarong mga analysis. Di na sila kamaong mo analyze sa kinabuhi. Gaagad na sila sa ilang ganahan. Mao na nga kun way moagak nila, peligro gyud nga madisgrasya. Mudaga na des karsada, mukalit naglabang, di man sila maghuna-huna nga maligsan ko ana. Di ba kamo inaana man mo? Kita inaana man ta? Di ta kamo huna-huna ba sa future? Sama pananglit kaning pagpangurakot. Nganong mangurakot man ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ganahan man silang daghag kwarta. Pero ang dili nila makita unsa kay epekto ani sa katilingban nga among giilagaran, isip congressman, isip gobernador, isip mayor, isip kapitan, isip senador, isip presidente sa Pilipinas, vice presidente, unsa kay epekto kun ako ning buhaton? Ganahan ra ba kay kuani? Mausa ng mga bana, kami sang mga pari, lami baya ng, lami na eh. Be, mga bana be, ay may lami, asawa o kabit? Sige, kamo sa mga asawa, ay may say lami, kabit o bana? Oy, kanindot anang kabit. Bitaw. Pa-eskwelahan ng inyong mga anak, hay may nindot, duwa computer o study sa lessons? Computer. Hay may lami sa mga anak, ug imong pakatulgon, tug o duwa sa cellphone? Duwa sa cellphone. Unya inigabot na sad nga imo na sa silang pamaton, kay mo trabaho na, tug na sa lami. Way klaro ba? Kaya nga naman, agad-agad lang kita sa atong lawas. Muna helpless ta. Muna moingon kita, guardian angel, guide me to Jesus. Guide me to virtues. Unsa may akong buhaton, unsa may among buhaton. Ana, dili ta mag ratol-ratol dayon nya himo dag desisyon sa atong kaugalingon. Namalandong bitaw ko karon, kapoy kay tanawon ang atong gobernador o ang atong mga LGUs sa pag-respond niining nahitabo diya sa northern part sa Cebu. Kapoy kay sila. Ang ato sang Talahorong Arsobispo, bag-o pa kay siyang nilingkod. Paglingkod niya sa atong Archdiocese, kini dayon ni atubang niya simbahan nga lusno, nga guba, nga matay ang parishioners. Bugat. Nga nangutana ko sa akong kaugalingon, Lord, unsa may akong ikatabang nga wa ra ba minimo din hipatya? Wa sad nimo lusnoa nga among simbahan. Yung Ginoo paghuwat kay do na mo schedule. Nako Lord, pwede di lang idayon ang schedule. Ana, kamo gusto mo nasa tay schedule? Kusga. Daghan kay nangumusta nako, pader, di nako maato og basa ang nangumusta, pader, kumusta man gyud mo diha? Nako okay ra gyud kaayo. Nya nangutana dayon ko sa Ginoo, ang ako tingaling guardian angel mo ini tubag ato insya. Ikaw na ang magig kay influensya sa social media, sige magkagbaligyag slot.
pwedeng magbaligya kag slot para imong itabang aning mga nabiktima karon sa linog? Unsa man? Okay mo ana dili? Tulo naman ni kabuk atong slot unya kun mo baligya pa kog slot usa, okay ra mo tulo kabuk slots? Na mangutkot ra ba des ocean nasad slot na sad. Unsa may gusto niyo, slot o linog? Muna samtang nagdito ko sa sakriste, nakahuna-huna ko nga magbaligya ko sugod karon og ikatulong slot nya ang atong matigom ani atong ihatag sa lain-laing paagi, pero para gid ni sa kaning nabiktima sa linog. Abi ninyo mga igsoon, ang atong gitukod kamong ako mga online parishioners o territorial parishioners sa San Vicente o kamo sa dinhi nakatabang manggid mo sa Kapilinyano. Naguba ang atong Kapilinya di Fatima. Hurot gyud katang kabuak ang bildo nga naglibot nini, kakita na tingali mo sa video niya. Ang ato pag yung Mama Mary dito nabuak ang bildo, na tumba, na hiwi in taon ang corona, may gani kay wa gid siya mabuak niya. Ang atop, ang katong kisami, ang tangtang niya, ang kanini ang haligi, katong dagko niya mga columns ng liki, murag dako gyud nga restauranton niya. Ang dito sa grounds bag-o man tong gihimo nya, naam sa tuy mga anghel-anghel dito. Ang mga anghel nanugpa nga to si yuta, nagikapoy tugdon dito na ning down nga pungil. Ingon ana ang damage po dito sa Kapilinya di Fatima. Wa gispair. Manghangyo ta nga di na unta mausab. Og aron dili mausab, ipakita natos Ginoo nga kamautang mutabang aning atong mga kaigsuonan nga nabiktima karon, mubangon gikan aning makabangon gikan ining pagkahugno tungod aning linog. Di na to paaboton nga duna na say ikaduha niya mo irog og jutay dinhi padung sa Central Cebu, Northern maning. Di na ta mo paabot ana. Og kahibaw ko nga protektahan sa gitas Ginoo. Kay siya raman, kita helpless man ta. Helpless. Muna, pamalit mog slot. Galibog pa kog unsay title, pero ang nasodo sa kong unahon na samtang gatabi ko, Divine Powerful Response. Okay mana? DPR. DPR. Atong mga Divine Powerful Response. Hay may nindutan nyo na powerful response or powerful remedy. Murag nindot ang response tingali. Sige lang, response. Kay tubago niya ba unsay actual need. Nya kita karon mudhatag ta ani, daghan man silag needs didto, kun unsay atong matigom mo nay atong i-response didto. Ako lang sanang i-update ninyo, i-report na ko ninyo og pila na atong natigom, nya pilay atong nahatag, unsay atong gihatagan, diin nato gihatag, anaon nako pag-report ninyo. Nya continue lang gid mo hatag. So kung muhatag mo karon, ingna para ni sa Grace, para ni sa PPSC, nya kaning usa pa der para ni sa DPR or Divine Powerful Response. Tag 100 pesos gyapon per slot. Unya kay pila na to'y namatay? Pila na? Nalimot na ko pila kabok namatay. 60? 69? Oh, 69 na intahon ang namatay. Naghandag-hanag yun. So, why limit? Minimum 100. Why limit? Wa sa tay limit og pila ka book slots ang atong kuanon. Muhunong ratag baligya kung wala nay panginahanglan. Okay mo ana? Salamat kayo ha. Praise the Lord. So good ta karon. DPR.
Unya, powerful response man inighatag sad nato, do naman sa tay atong need, do na say powerful response para nato ang Ginoo. Kay give and take magini siya. Inighatag nato, iya sa tangtagaan. Matud pas Ginoo, bulahan kamong manghatag, kay kamo sad paghahatagan, ug mas daghan pa. The more nga mohatag ta, the more sad nga makadawat ta. Muna powerful response. Mysterious kay na. Muna ang response sa Ginoo unta nato ang atong pangandoy nga kana sang atong gikinahanglan. Ug ang pinakadako giro natong gikinahanglan, Lord, wala na untay second pa nga ingon ani. Kun mahimo, Lord, wala na untay ikaduha pa. Tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan, ilikay unta nimo niining maong mga panghitabo. Imagine 6.9 ang iyang magnitude. Wa kaabot og 30 seconds ang gidugayon sa iyang pagtayog. Mauna ni ang nahitabo. Kadtong sa Bohol, murag 7.2 bato ang intensity. Unya niabot og mga 32 seconds, purting daghanang nangalusno. Pagka-helpless gidi ay nato. Unsa kahaog itugot sa Ginoo, intensity 9, sama atong niigo sa Japan, intensity 9. Katong ni tsunami ba? 9 man to. Unya mudagan og mga 1 minute. Dakua kag kadaot, no? Ingon ana ra day kahuyang ang tao. Ingon ana ra gyud kahuyang. Ingon ana ta ka-helpless. Ang atong gipangtukod nga mga nindot kay kunuhay mga structure, di ka sustainer, seconds lang nga tayog, di day ka sustainer. Labi na gyud minutes. Labi na gyud hours. No? Pagkahuyang gid ay nato. Muna, in the eyes of God, we are simply like little children. Muna kamong mga leaders, kitang mga leaders, apil na kong pare, di unta ta magpa-pretend nga we are powerful. Kamong naa sa Senado, kamong naa sa Kongreso, kamong naa sa DPWH, naa sa PhilHealth, naa sa DepEd, nga daghan kayo kunong mga korupsyon diha sa LTO, sa customs, kay nagpakaron ingnon manggod mo nga kamoy powerful, nga kamoy in control, nga kamo maoy dominance diha, nga power, dili, helpless tang tanan. Maghiusa ta pagpaubos, pag-alagad sad sa labing ubos. Let us act human angels to our needy brothers and sisters. Ug ang Ginoo sad muagak nato sama ni Moises nga miagak sa mga Israelites, ni antos sa mga Israelita, giagak sad si Moises sa kamot sa Ginoo. Sama sa atong mga santos, Santiago Apostol, ato dinhing patron, San Vicente Ferrer, sama sa atong mga minahal nga santos, San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, miagak sila sa ilang isig katao padong sa Ginoo, giagak sad sila sa Ginoo. Powerful response. Ana siya ha? Sige. Nga ako lamong i-update sa atong kininiang slots so far. Ang atong grace, ang atong halin, niabot nag 64,350 ka slots, napay 635,650 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nga nani 70 slot challenge, 7,000 na ang atong nadawat. 70 slot challenge nga tag 7,211 ang atong nadawat. Unya ang atong PPSC para sa ato dinhing na ongoing projects, 28,836 na ang atong halin ka slots. Unya napay 71,164 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 100
62 slot challenge nga tag 16,267 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong pledges para sa generator nagpabilin nga tulo pa na apay 5 ka open nga pledge tag 100,000. Nya ikatulong slot open na karon DPR, Divine Powerful Response, tag 100 pesos per slot. Wala pa'y challenge, mangita pa kong challenge ani. Ang challenge na dakuha lang yun kutob sa the best nimong ikahatag. Ug ato ning buhaton mga igsuon, siguro ko ihatag sad sa Ginoo nato ang atong kaayuhan. Dili sayon kun way Ginoo, dili sayon kun dili ta mahimong mga anak sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsuon, ang Dios nagpadala sa iyang mga anghel nganhi kanato aron pagbantay o pag-amuma kanato kanunay. Busa moingon kita, panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang tanang mga matuuhon, makaamgo nga sila gitawag sa Dios aron ipakaylap ang iyang gingharian sa kalinaw dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga mas makaamgo kita sa atong bukasyon sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa atong mga kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang mga mag-uuma nga nagtikad sa yuta o nagtrabaho diha sa uma, mapanalanginan og maayong panahon ug mabungahong ani, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang mga masakiton ug sila nga mibatig kalisdanan sa kinabuhi, masayod nga ang Dios nag-amuma kanila pinaagi sa pagtagad nga gihatag sa ilang kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Nga ang mga matuohong ni halina nga naghago samtang dinhi pa sila niining kinabuhia, makaangkon sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Panalangini ang among mga kahago o Ginoo. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among pagampo ngamong gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa among mga anghel nga magbalantay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan kinasingkasin. Dawata
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig maghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga gihalad aron pagpasidungog sa imong mga anghel, itugot nga tungod sa ilang walay katapusang pagpanalipod, maluwas unta kami sa mga katalagman karon ug makadangat nga malipayon sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala, maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkanghel, matarong usab gayud nga magdaig kami sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namon nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namon ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namon sa matag-adlaw, ihatag ka namon karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan, ug dili mo kami itugyan sa pagsunay, inuluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahulugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suonay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord comes around those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise him with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Imo kaming gipakaon Ginoo sa lawas ug dugo sa kinabuhing dayon. Tultuli kami pinaagi sa pag-alagad sa mga anghel, sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection. Mahitabo ra ni kon magpakasama sa tas mga anghel, muagak sadta sa atong huyang nga isig katao, mga nanginahanglan. So salamat sa ming tunol sa ilang kamot nga hinato, pinaagis pagpaambit sa mga slots. Padayon tagpalit og slots, ang atong Grace 100 pesos per slot, na ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, tag 100 pesos gihapon per slot, nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang
ato ding update sa atong kaning di lang sa tamo update ani kay wala pa may additional sa atong mga pledges ba maura gyapon. Gamay lang report, nagsugod na ta kagabi sa atong Camino, mini Camino. MWF man ang atong mini Camino dinhi. Naghumanda yon sa misa sa alas 6, mulakaw din ta ngadto tuyok sa atong perimeter. Gihimuan naman nagdaan diha. Lapok-lapok lagamay kung mag-uwan, pero di san mag-uwan ugar man sad. Nindot no gabi daghan mi nya pag-abot ginamo diha pagsugod namo mga tunga-tunga wa pa mi mga tunga-tunga mi gibunukan din Miss uwan og maayo mo ting ito'y blessing no wa gyud mo tuang ang uwan perti namong basaa nya wa man sa mi kadag payong pasinguhan gyud ana nindot nya pag-abot namo diri pasilong mi dinhi pag ikalimang misteryo pati na yung kuana tugnawa pero nindot nga pag-antos nindot nga pag-ampo nya didto ko naghuna-huna sa pagkamino na nga nangutanan ako unsa may atong ikatabang sa atong mga kaigsuonan karon nga nabiktima didto na nag-ingon nga paghimo gyud ikatulong slot nya mo na ni ang atong DPR hinaut unta nga sa atong ginagmay og dinagko nga paagi ato ning mahatagan og response. Lain sad natong paningkamot sa pag-ampo nga magpaagak tas Ginoo ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts ug adlawa dinhi alas 9 sa gabi maghugop ta sa pag-vigil usas atong iampo nga makabangon unta pagbalik dayon ang atong mga kaigsuonan diha sa Northern Cebu nga nabiktima sa linog og sa tibuok kalibutan ang mga nabiktima niining mga trahedya. Unya labaw tanan itugyan natos Ginoo nga panalipdan unta tangwa na untay mosunod nga mga dagko pang trahedya nga susama niini. Kay di gyud sayon, dili sayon. No? Tao ta nga huyang muna ato yung itugyan ngadto sa Ginoo. Hinaut unta muhago ta pag apil niining atong vigil Alliance of Two Hearts alas 9 sa gabi hangtod sa alas 10 ang rosary o confession nya dili na mo ka mahurot og confess ay nalansad mo pamugos magyaw-yaw ra basta mo dili mo ka confess inig misa wala na confession sunod na lang sang buwan og buhi pa mo ani amo sa tay confession din gyud Monday to Saturday human sa misa pa sulti la mo diha kay ang pari nga magmisa alas 6 alas 12:15 o alas 6 sa gabi mo pa kumpisal man pero ay lang sa mo pagsigig sa gunson og kumpisal kon ang inyong sala binyal unya kada gyud mo simana kada gyud buwan ayaw lang sobra na sad kay kanang binyal sins ma-erase raman gyud na sa mga pag-ampo kaning santos nga misa o sa mga works of mercy. Maghimo lang ta ana, papas man ginang venial sins, mortal sins dili mapapas. Nahanglan gyud iagi nato sa confession, sakramento sa kumpisal. Sige, indog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
sa